Kana bitaw na panahon nga motukar ang imuhang pagkatapulan. So dili pagkahugawan ha, pagkatapulan please lang. O kani din panahon na is nakakuot jud ko sa akong angay ikuot charot. O ginana na day kahugaw ang among hagdan o ginana na siya kaabog kay lagi pila ka days nga wala ko kapanilhig o pila ka days wa ko kapamakyum. So mo nang for today's video guys is mag-vacuum ta. O kani sang adlaw guys ning tukar jud ang ako ang pagkakugihan ani. Kay lagi ganado kay ko nga manglimpyo ko. O kani mga adlaw guys, kailangan na jud ko manglimpyo kay lagi abog na kay mong hagdan din ako mga anak sa kanaog. Unya ang ending madala nila sa kwarto ang mga abog. Ug sa tinuod lang guys, mas nindot gamiton ang vacuum kaysa sa silhig. Kay paminaw nako tanang abog is masuyop jud siya sa vacuum. O kaning vacuum nga gamay akong gigamit kay lagi gaan siya kaysa ato among vacuum nga dako hasta pong bukata gamiton. Kay kun dako imong vacuum lisod kay siya magsigig alsa-alsa ba. Ug ako lang day i-clarify sa inyo guys no nga lahi jud nang motokar imong pagkatapulan kaysa sa imong pagkahugawan. So lahi sila meaning ang hugawan ha. Dili sad biya ako hugawan ba. Kay naadji adlaw ba nga motokar jud ang ako ang pagkatapulan. Lahi sa nang pagkahugawan ha kay kanang mga hugawan di jud na sila kabalo manglimpyo sa ilahang kaugalingong pamuyo. Pero kana sa mga taong hugawan guys, grabe kay nakasiksi pag mugawas na sa balay. O grabe po na sila kagwapa ba. O kada bitang makabutang og blush on nga mara na jud gisagpa ba. Og napay sibmod nga hastang pulaha mara jud gisupsop sa buaya. Pero pag abot silang pamuyo hastang hugawa please lang. So wala pa sad ko naabot ang mga level guys nga nana kadamak ba. Manglimpyo sad ko kay di man sa puko ganahan og kalat jud kay tanan ang ako ang pamuyo. O kani panahon na kay di man lagi ni ako ang trabaho kay puro sa ligram ako sa kumbana. So nangutana pa ko niya og mao ba ang map nga ako ang gikuha. Og sa diha ang ending dili daw na mao nga map kay kana daw map akong gigamit is pangwall daw na namo. Unya lagi kay nakuha naman nako unya kay tapulan makay kumukuha og laing map. Mao nang hoy for the go for the gamit na ang person. Mao na kumbana nagsige siya katawa nagtan-aw sa kuha kay nagmap na malanggali daw ko di pa jud daw ko numao. O kani nga time guys is hagdan na rasad ko naguna og panglimpyo. Kay sunod akong limpyuhan ang amo ana pong CR. Kay ang CR man gud mo na importante nga mo'y pinakalimpyo sa tibuok balay. Mao jud nay dapat guys nga kailangan limpyo jud atong CR sulod sa ato ang panimalay. Kay para man gud sa kuha guys mas okay ra nga hugaw akong sala di lang jud ang ako ang CR. Mao na kailangan kung namanggali kang time so kailangan jud siguro nga everyday makapaglimpyo ta sa ato ang CR. Kay dili man sad pud siguro kadakuan jud og maayong ato ang CR para di jud nato malimpyuhan. Ug dali ra sad kay manglimpyo guys basta gamitan lang jud nato og vacuum. So lahi ra ka siya diferensya kung magsilhig-silhig ka gamit. Pero ako guys pag human jud ako og pang map so ako dyan na siyang pick-upan sad og silhig. Kaya nahuman naman ko pang map sa hagdanan so dire na sad ko ni saka na sad ko sa taas. Kaya lagi ako na sa ring imap ang atubangan sa muang CR. O kanang itom-itom sa salog guys is nagdula ko anak og clay so kailangan ako ng kuskuson. Kaya lagi ba ni pilit siya sa salog ug hugaw ka siya tan-awon. Munang magkuskus jud ko ani ba so tagaan jud ko trabaho sa akong mga anak ko eh. O pag human ako pag map guys, mo na nga time nga ako na dyan siyang gipick-upan og silhig. So inana dyan ko pag manglimpyo ko, asay sa vacuum, mo gamit gapon kog silhig, pero pagka human na. Kaya pag human mo mo map, is napaghapoy mga abog-abog nga mga nabilin ba. Dayon, pag human na dyan ako naglimpyo, kaya naman ko'y kapayas na palit sa market, mo nang nikaon sa ko og gamay, kaya na-feel na dyan ako ang gutom sa ko ang pag-diet. Pero gamay ra sad nga amount, ang akong gikaon nga kapayas ani, kay dili po ni siya perfect para sa mga nag-diet. Og dire na dito na human guys, mo ra sad akong i-share sa inyo, bye oy.